kabildo sa mga problema. Sa manang di ayon. Yes, sa pagtimbang-timbang kung unsa kang ilang hinungdan nganong bulayas, gilayasan. Managbulag, alam nagbulag. Sige. Okay na. Managbulag. Magbulag-bulag. Na may kuan may request na to nga ang atong hisgutan. Magkwari-kwari ba, magaway-away din. Kanang magtiayon nga magbulag Magbulag ba, mag-away-away, maghipos. o unsay hinungdan. Sa hinungdan, ayun. Adili na ko. Bahala na siya. Layas ko. Paki. Dayon. Nilayas yun. Layas. Oh. Pero, nibalik man. Dibalik. Ay, naunsa giminaw tos bata. Yagyan sa bata. Hindi agian sa bata. O ang nagbuhat sa bata. Wala ka gwanta ni uli. Pero, dili naman yun ang usa. Nagipulaan naman yun dyan. Kana. Kaya mura mo Makapuol gihapon. de, makapuol de. Basta, Makapuol mura siguro, labi gihapon na, na o- balik-balik na yun. Dili lang physical nga sakit ang imong madawat kundi emotional nga sakit magpula na biya siguro ka. Una tingay emosyonal no. Kana, yun. Oo, emosyonal dayon. Naupo siya ang pasensya. O mga antos ka, gikan Siguro yun. sa Gikan iyang- yun pagka ninyo. O wala siya kalipay. So naupo sa niyang pasensya. Lisod po. Lisod po. Kagwantahon mo. Wala na yung pagkaganahin niya. Yung hupas na iyang gugma. Dili man siguro mo hupas o mutuo lang kung unta. Nga, mahangyo ba ang asawa nga? Ang dangin na na imong bisyo, bi? Murag No? anak gitud si. Pero maingon pong uban nga once kuno ka nga magpakasal mong duha, it's ubuan ninyo. Ipakasal na kuno sa inyong mga weakness. Pati bisyo. Sa mga Oh, factor defect. pati. Oh, patuloy. Lagi pati ang Pero iyang. naamang koy dili man ta yung nga kuan ka na. Naamang koy uban na pantaguan ba, no? Tinaguan na ba ang batasan. ang mga Ginagawa ng batasan na batasan. lami? Oo. Unya na mo gawas ini katigulang. Oh, Kanya dayon. kay sugod pa man gyud sa ilahang gagmay pa mga bata. Oo. Yang bisyo, kuan mao na man gyud na. Dayon gihangyo sa asawa nga muundang, dili man gyud mo kaundang. Ang power ana. Kuan mang Ang power gud na ana siya. no. Ang atong bana kun Dili dili man man gud. yampo na nang gina siya sa Ginoo. Oo, sakto gid kagawad. Proving Kay ang dili destiny man siya na ako. automatic nga ikaw nga tawo usaba na, di ba nimo usaba? Mayon, musamot ng kagaya. Butay ka. Oh, dili man ta Buot man. makapausap sa kinaiya Dili, sa tao uy. ang pag-ampo. Hmm. Ngay mo ginang ihalad pirmi bunta ko gabi ampo. Murag Kay- mo okay sulban. Naobserbaran bitaw na nako katungkuan. Isa siya kabayot ba. Inigrosaryo sa iyang mama o papa. Istorya gini ang ngalan nga mahimog yung lalaki ang akong anak. Oh, nausab ya yun. Tungod sa pag-ampo. Murag gino. Kada ampo ginila rosaryo sa gabi pagkabuntag rosaryo iapil. Then siya di man siya apil rosaryo. Iniguli niya ng gabi makuan man ginya nga iyang mama moingon nga akong anak giyahi nga mahimo siya matuod nga lalaki. Ala ka. Alang-alang Kung ikaw dahil kong asawa, wala kay handom sa pag-ampo siguro, mausap ang bisyo si mong bana, murag dili gud si. Ampo ra man. Kay dili man 100% kay imong gusto mo masunod. Na, Mura giingon nga og imo na apil na sa imong gipakaslan. oh, gidapil na nimo. Apil sa gipakaslan, pero ang power pod ang Ginoo. Kay kung Oo. sana imong bana, imong ginang ihalad, iyan po gina nimo. Ala, murag mo Iya po Pero gina. nahigugmang gyud pod ang bana nimo. Mutuma. Nga aron nga dili maghigos pa na imong asawa. No, mutuman sa siguro ka oy. Oo, sa kana siguro kung kuan bitaw ulangan. mga Wala pud toy respeto siyang asawa o pagmahal. Di Ana guro. naman Pagpanggap. po goy asawa nga way respeto sa bana. Kung ang Oh. imong bana gani gikan sa trabaho ni hapit og tindahan or unsa diha mo apas lang ni apaso nimo tugyaw-yawan nga daghan nga tawo. Mawala ko na siya respeto siyang asawa kay naulaw man siya. Pero kung imo siyang respetuhan, ngayon nagag-upanahan ka mo apas magag-uli lang ta sa balay kay gabi na. Dahil nang siya mo uli diha ay uli sa inyo ha. Ug hubog ning uli pagkaugma. Imo Wa man na kay istoryahan. daghanan ko lang. Imo na istoryahan na mo na dili ko gusto ani imong kinaiya nga gikan ka sa trabaho mo apit kag tindahan din nahubog ka din uli ka gabi wa na kay panyapon nya magdaot ka kinsa may problema ako kay wala kay iniguli sa gabi Oh, mamuan ka. ayun nimo ba og istorya? So may no? Walay. May, hanay. Walay bana nga masuko kun dili nimo Ang imong ratatat. buhaton. Magratatat ay nung baba mawa gyud ang respeto sa imong bana. Hinayon na gyud. Ngayon gid siya may. Mas maayo magistorya kadlaw. Kanang one-on-one nga istorya. Kanya og nahubog, mahuwasan na ka na kadlaw. Mawasa na na siya. Mawasa na Wasa kadlaw. na. Wasa na. Pwede adlaw, may istorya na imong duha. Kana ra bitaw. Ako bitaw sa una kay kanas dani wala ang jud ko kakuan na sa kinaiya. Kay imi
Pilda na sila. Wa ko kako kung sa ilang mga kaliwat. Ana, nag-apo na jud ko Lord daga ilang kubana nga kanang musabot pud usay. Musabot sa akong kinaiya kay naapo po'y kinaiya usahay nga kanang naali kitay sapo. Di ana din siya. Kana siya. Kana bang kusog na siya mo anak bitaw? Anak. Ko ayaw kong inanaa nga ananaon ko nimo ha. Ay kog dako-dako itingo. Kay kontra na nako. Dayon nakadungog ba kang namisita mi sa mo apulo mi kabuok igsuon. Pero nakadungog ba kang nag-away mi or nagsinumbag kay mi wala. Kay hinayay rami. Di ang ako pong kuan nang hangyo lang gid nako nimo. Ayaw gid pamanikas kay pinakakontra gid nako. Istoryahan din ako siya unsay akong kuan. Open gyud mo sa usa. Kana Kasi bitaw, usa-usa. kana bitaw yaw-yaw, kanang yaw-yaw bitaw nga muna, yaw-yaw. Ayaw ko yaw-yawi basta dili nako sala. Kay isa ka adlaw ginang pong kumahuman nga magyaw-yaw. Mo tang binatay dinhi. Nga way mo layas. Kuan man kanamang kana bitaw muslis bana bisag sa asawa. Basta kamatgon gali na sila nga sila sayo. Maguna-una man na sa kasuko. Dili si Dani dili man. Naiuban ba maguna-una kasuko. Dili. Kay nganong kayong ko ana. Ako mo nang agi. Kana bitaw siya sa una inom pa man gid sa batan-on pa. Madamang gyud si buhi pa to si akong igagaw di ari ko. Sila may partner. Bisyo ni ba? Akong gihangyo niya nga. Ako ayaw lang yun kung muuli ka. Ayaw lang yung pamikil nga hubog ka muuli kas balay. Kay linaw ra gid ka ana. Pero og mamikil ka, di tagig ka atrasan kay di makataga dire. No kay kaliwat ay yung pamikil. Tulog kay wala hilabot nimo. Tulog ay gamot Pero tulog. mayo nang ingon anak kay motuman ra pero og kana manggong bana nga murag naay gisaligan na ay mogamit dayon og mga hinagiban ay hadlo ay siya tanan. Dili na maayo Sino? na Kay na po na kasagaran maayo, po Zek. ingon ana nga Hindi na po klase maayo nga na. tao nga na anay mo gamit og ginagiban mo kanang mo Ako, siya. Na ana si bisyo mostly. Ako noon, sa Kasagaran Charles, ba? share ko, dili man siya ingon manghilabot o hinigiban ko. Di po siya perfect na ako siya bisyo. Kanang manigarilyo. Wala man ako siya kontra ha. Lantaw lang ako siya. Kabalo tungkol sa naman Cagayan. ka na nakay Lantaw lang ako mahilig kay sigarilyo jud. Tag sa kakaha, duha kakaha. Para di siya maalang-alang, maangol-angol siya bisyo. Palitan pa ko tag sa karim. Oh. Wala na ko siya sugata, wala na ko siya gipugos nga. Pero Undang sa ana. inanay, Oo, sa inanay. undang ana kay wala gikuan ako ba Gibunggahan nimo. Hala, malakan sita na gatos tindahan magtagsa-tagsa kakaha kani kay nakabudget ani kay bisa ni Karim budget ani wala. Anya kay So, naamang gyud bana nga naagi siya bisyo. Nya di man gyud niya mabiyaan ang bisyo ha. o ana Ana, yun ang ko sa palunod uban siya. Ana rin si Charles, musam nang imulit patyon mata nimo isa ra kakaha kung gusto isa Karim. Oh, so nakita ko mo na siya kung di ka mo undang mahurot ni di pa ni mahurot anihon gyud na si baga. Na may ibang bana, mamiingon Kuan nga. ko murag i-plaster pud nako matong ako ah. Di ka mo undang ani dates. Kanang isa ka karton tag sa kariman ni pila sulod na isa ka karton igo gyud na imong baga hilis. Oh, mo na talandugon po to yung baga ng buo-buo. Na may So, banalit nga, may murag- nga mas mabiyaan pa nila ang asawa kontra Sa sa bisyo. bisyo. Naka-apel na lang yun na siguro. Muna maingon bitaw ko sa akong kawaling opinion lang mo nga. Gimahal nila, wala sila nagmahal sa ilang pamilya. Ang ilang bisyo. Kaya ilang bisyo ilang gimahal kayo. Gimahal pa nila ilang pamilya. Di Mag-amping. sila gusto nga magkasakit sila. Oh, mag-amping lagi. O kag magsakit sila, mag-antos man ang pamilya o Pero asa. yung undang rabi po sila Wala bisyo. pwede man gyud mabiyaan ang Pero bisyo. kung dili gid mo undang, Ratos Charles undang biya busa sa iyang Di bisyo. ba kay mga idara naman gud ba? Depende ra man gud na sa Oh. istorya sa Matiayon. Oh, One yun. tama, Ako ba gid. kayo? Unya kay dili Gagawan, naman gyud ginoong makaundang gamora na og adik. Adik naman Sa yun. unang Adik mga naman mo. na nga na nga bisyo. Unya Adik. mo gamita naman ka kutsilyo. Ay ikaw ko na ba yung sa amin mo Di layas ka sa karatel o dagan. Sakto po nung Ay layas ako na. layasan Di. lang ako eh. O ako Hindi bitaw ka mo layas, mamatay. Tapos Dili. swerte yan. Ako bitaw kung Oh. kanang bana bitaw nga inana. Oh. Usa ra gyud kuan ana. Paulion sa ilaha. Kay ikaw dili ka kahimog balay kun wala ka nang asawa. Kaning balay sa asawa ni ikaw uli sa uli. Ana ana. Nya pananglitan te. Abugon. Pananglitan te. Kay Abugon. silingan raman sila. Ito isang dito sa ginikanan. O ari mo ana. Kaya kaya kontra ani. Anya kay mag nanamay si Salvador mag-text sa mga uli na diri ba? Kay kuan. Ako ra isa diri mingaw kayo. Oh, mingaw ko nya gipulan na gyud kaniya ikaw mo uli ka. Ay, Wala na kay kung malili na tayo ka mo uli. Oy, baha. kung dili na pud nimo makaya ang iyang batasan,
Ay, subod. Magbago siya. Lain ka, uy. Magbago siya sa semana. Butan mo kaya siya di ka. Dili maka. Ano? Di ako niya kay matabang buta, magbikil to. Magbikil to, mahinaykan ka. Hindi ka inom na. Dito Ah, na. bakos mong kabayan sik. Kuha na lang kumupon ko. Practically, mubon ko. Ano kung magpakamatay mo ko siya ang kinaiya o di siya mabadlong. Dili naman sa Siya kuwan. mo ko mamatay sa iyo, anang yung bisyo, hindi siya mundang. Nya, uy, di ko magpadayon ko sa kong kinabuhi nga, happy lang. Dawato ng tanan nga nakabana kag responsableng dangan. Oh, padayon ni mo, yung sin ni mo imong kinabuhi. Oy, Magpakamatay magiging niya. Dili siya mutabang siya kabalingon. Kana po anak ko ba nga kanang kabuisit gayo na. Uy, di ko mo nung yung nana nga bana, oy. Uy, Nabuhay. magkinununay man kunulit. Tama Kaya, nga. di ba? Istorya lagi na siya. matayo di pagkuna oy. Uy, ang pagpakasal, di man ingon, gibutang dito dahil si minutes contract nga. Hala, bahala na yan, bisyo da, malata sa dia, bisan og traidoron ka, nangabit na, usa pa na bisyo, umungin na, For nabuwang. better or for worse. Mga lagi, better. di, sitwasyon na. Oy, paminaw. Ayun. Ang for better or for worse ang ipasabot ano niya. Sa kalisod ba dili na. Sa kalisod o sa Kulo na mga kahalumay o sa pangitabo, kalipay. pareha na mo ba, pareha ni Charles, Oh, ato nga, nautsa or something na itabo, ngayon ana, muna siya worse nga, nagsakit, wano damha. Pero ingon ana nga, worse na nang nablunod si bisyo, ugot-uguton, pangasawa din, wala na pagkatawa na, irresponsible, kulatahon pag, ako na, karisipol, ilabay na mo sa tao. Wara ba yung ko kasulay? Ano istipon? Ako na. Hoy, ako sa una, naagi medyo ni Monichas nga lalis. Sa tinuod lang. Kabalo, Dili, wala may magtiayon nga di maglalis. Oo, lalis. Dili na din napatay na. Kana lang Di na ako istorya madawat lang. kagawad yun. Nga madapatan ko, kamar paminaw ko, bisag unsay kita na ko, bisag pagplatog, tinidor, kutsara. Na. Ikaw po'y maguna-una dahil paglabay. Ay, basta tanaw na ko nga murag pasakitan ko kagawad ba? Sa Hindi istorya pinsa, na. di ko sa kagulingon. Dagko na ta nagkita! Dagko na ta kita. Lahi mo gipadako niya. Di, walay ka maong kagawad. Uy, yung nana, may magbulag na la. Abi nimo, Oo. abi nimo ang magtiayon. Dili ta magpakamartir na. Ang Uy, magtiayon kuan ra gyud kana respeto sa usag-usa. Pero kay, giagwan pa ba niya? O, hantod nga nadagko ang anak. Yan na ba? Agwanta Agwanta na lang gud niya. Pero Tungod. sa karon bitaw nga murag mapuno bisab siguro ka ay. Tungod sa Dili, oy, ako. tungod bitaw sa Oo. kanang imong naglantaw ka sa imong mga anak na Oo. dili na ay grado dili magkatibulaag mao nang agwantahon Wow. na lang sa mama nga bisag pulatahon siya hubog mo uli agwantahon tungod siya mga anak. Tungod sa mga. Oh, inon kagawad. Naagya ko Oo. na kuan na karon. Kung say resulta sa iyang mga anak nga giagwanta niya ang kulata, hubog ang bana mo uli, siya pay manginabuhi, ipa-eskwela na iyang mga anak. Unsay resulta niya ron? Maayo ang resulta. Maayo ang resulta kay iyang mga anak Nakahuman. nakagawas, bisag wa kahuman ang uban, maayo ang maayo ang mga So, pamuyo. ang iyang problema ron iyan na lang bana. Kana na ta si baron. Sa Ang iyang bana, ang iyang bana, kay tungod sa kapalahubog namatay naman. Iwas Ay. Hindi kabaan. Ako na namatay unsa ang na ron. Kanang wala pa namatay. Oo. Kanang wala pa namatay Ako ana, sa akong kabahin. Nagko na nakita niya Dili pud pwede nga na. iyahapong pasagdahan yang kagulingon kagawad. Love yourself first. Yes, man. Kaya abi nimo katong namatay na nga bana Oh. nga giantos niya ang singot ug luha niya mangibot siya Nagbahan maatan to? sa tuwang gabi ana. Namatay ko na. Parang makapa-eskwela siya sa pulo ka anak ug high school. Tama high school ra gyud. O way nakahuman og way nakakuan og college. So ang high school sa una adto naman sa gawas naningkamot ang duha ka anak nakauna og gawas. Dayon gisuportaran ang mga manghod. Oh, naka-eskwela pod ang mga manghod taman ra pod og high school. Dayon ilang mama palangga nila kay nakita ko nila ilang mama sa una sa may pa sila perting pag-antos sa ilang papa nagatiman sa ilaha mangubra kay parang makakaon sila ng mga bata kay daghan sila. Dayon karon ni balos na ang mga anak. Pag birthday sa iyang mama nagtapok ang tanang mga anak. Kada kutob sa anak kaning uli ang putong tagakawas kutob sa anak may regalo sila sa ilang mama tagsa-tagsa nila. Na inirigalo washing machine, na inirigalo refrigerator. Basta lain-lain ang regalo. Ano nindot. Oh, ilang mama hilahin na.
Wala Yan, na. kay karon kay naa pamangyod. Pamangyod, So bungit. karon na tanabi. Di, ang karon nga namatay. magtiayon nga buhi pa buhi. man. Oh, magtiayon na nga buhi. Inyong giingon. Oh. Magampot ang matay. Joke lang. Seryoso na ikaw namin Joke lang. Lagi, pero para sa kuha, Joke ra na ha. kung dili nimo makaya, dawato ng kamaturan, dili ka magantos. Gawas ka eh. Ayaw. Para sa ko, gawas ko kagawad Dili kang lang sa ano. ko, dili Labi lang. kay mo gamit ng kuno ginagiba. Ako Ay, dili sa kutsilyo ko mo, no? niya. Jo. Karong panahon na. Karong Bukod panahon silyo. na. Ang gamit o ginagiban, Oh. gawa sa una kay wala man toy bawsik. Okay. Karon, mapicturean ka diyang gananaan kag sundang, ang imong silingan makapicture. Agwanta kang panaha ka kay Dayon nang duling. Tawo. kasuhan ka. Ikaso. Oh. Ini mas kaso, isayway lang ka dyan, bisa sa kapitan na. Kapitan na primero. Isayway sa kapitan nga mauni. Yang Bale, babae. pasayloon na lang Sibog na sa. dayon. Sibog na dayon. Oh, nay giingon. Munay gi. Sa bawsi. Oh. Sa 100 ka buok nga mopail og kaso didto kay Malagyan ng Bicolata puro. silang bana. Isa ra gyud kuno ka buok nang mopaperiso og bana. Isa ra ka Mo bitaw na nay. Kay maluoy. maluloy. Oh. Maunang Na bawsi. asawa nga moagwanta na lang gyud og ingon ana. So karon nga murag og ako man siguro murag di lang sa balik niya ay. Dihanan ka dayon. Oh. Dire lang pud ko. Walang Sa akong gibuhi na lang sa All out sa daron. All off. O, sa Pero ko. sa pagkatinuod lang po tingali, kana tingali ang asawa nga, di wala bitaw siya namahuan. Siya kay naatanan. Siya ay nalingkamot. Mo na mahal Siya siya. ay Wala nagnegosyo. Kuha na lang oy. Humana tanan ang mga anak. Oh. Gusto sa mga anak nga kuan yun unta. Maayo. Pero kay Masakit. man yun masilbi. Sa wala. kuha na siya. Masakiton. Na siya'y sakit. Nagi Kuan, siya sakit. ana na lang. Iyarang kaugalingon ang iyang gihuna-huna o iyang gihigugma. Wa niya higugma iyang pamilya. Iyang iyang pamilya. mga Mo na akong gingon Karon, gani. Kung maayo. mo nang ihandumon, nga dili nimo na makuha, ihatag na lang na isurrender na lang tawhanan Lord, ikaw na bahala ni kung bana Lord. Pero di na yoga mo. Dili kauban ko mo sakripisyo oy. Ayaw pa Mura ko ka. Kaya na kasi yun sa kanyo nga uli gyud lagi dire kaya pura Okay. usa. Ang bana, Ang sige bana kanyo. mo sige kanyo. Nga mo uli. Aw, Ay, iyang giingan. ay, hindi so. Sige. Oh, Muuli ko diha pero arita barangay pirmahay magpinirmahay ta. Kay mukulata pa kag utro nako. Pulis na. Diretso ka ka pulis. Bitaw ba ano? Ana na gyud. Ano Ay. Pareon diri sa barangay. lisod man mo. Pareon si ayan ba na? Sila Ipon. duha magistoryahanay sila. Oh. Oh, na witness si kapitan. Himo anay pati. Pero para sa ako ay kung pananita Kay- nakatilaw na ko ka ng kuan Ang imo kanang mo Grabe siya ka martir. Oo, dayon. Nakakita na kong bituon, gitagaan na kong bulan, murag dili na ko moagwantaan na oy. Dili nang good kay sama ra nang gitorture na mo imong kaugalingon. Gitorture na nimo oy, gagwanta ka daglumon ka. Na sa kita Kaya wala sa- ka ganahi. Di ka na gyagwanta pwede. magud niya lit tungod sa mga anak. Gagawin Karon kay kay mga naman. bata. Manaman tanan ron. Aw, Pwede na. Ay, man ang mga anak. Oo. Ay, mangitag si Chance. Kwantahon man ang mangita, makanimong banang wa man ay pulos ba sinog si ang second chance ug si pare mas buuta na kay anak Yung magmumpo sa na lang ano na lang. karon na kuan man. Mapaluliso mo pud ka, katulog kasuhan pud Kung ka. sa priso, Sana, pre. priso ka tumabulos, pero di ka pa bulos-bulos. Minggol-minggol lang, jamming lang, dili uy. Kana bitaw magkuan na lang silang space kay wala day problema na mga bata nagko. Oh, ako gawad, dagko naman mga bata, Oo. wala naman kuno. Kanang imong sige gangyon nako nga paulion kay kuan kanang sira usa. Gimingaw na oy. Dili ikaw ganya. Sige. Mauli ko diha. Ato sa kas barangay daan. Kaya magsabot ta dito. Magsabot, Magpinirmahay ta dito. Kay basi ini kahubog nimo sunod, magmaoy na pud ka. Kay ini kahubog nimo sunod, magmaoy ka, pulis na inigtawag namo sa pulis diretso nakakargas patrol ka. Hadlok mo. Murang karon mag-desisyon na lang gid siguro nga ing anaw na lang oy pero Kaya gusto siya peaceful na, ba? basta gusto pa siya makibalik. Pero hindi na siya gusto makibalik. Oh, di na Dili na, oy. Di na siya. Respetuhon niya para sa kuha practically. Muagid gid sila barangay. Nari Practically para sa kuha, nganong ako amang torturo na kung kaugalingon wa na ko'y Kasi kalipay. na di. Basta Wala na ko'y safety. Lolet, basig na na pud siya kausaban. Pila ka area ini? Makahimo sila kasabutan diri. Basin Gani, no? basin Basig na siya kausaban. Na makahimo sila kasulatan diri. Basta di ay mo Puro. Kaya tagaan sa barangay Wala ka pa. primero, Ano to eh? ikaduha kastigo. Puro ni puro tres. Ikatulo, Ah, di ako ikaduha sa- pasensya. Tapos Ikatulo na kastigo. sa-
Himuon na lang yun ang ayo. Maayo ba? Tagaan sa Tagaan sa tagaan chance. sa chance. Pero human ana nga Kung di siya mag-usab, wala na gyud. Ana na lang. kung di asaway paglini-lini na. Yara man gyud pong desisyon na kanilain man Kasi pud naluoy po siya ba nang magsigig tawag or text. Tagaan. Mingaw na po siya po siguro. Wala ko, Kaya dito napay ako. Mingaw sa sanaan. No, anak ko siya. Pero wagi sa Sumpay. kita barangay. Mm. Maghimo tag kasabutan natong duha. Witness ang kapitan nato. Motro kag maoy, motro Otro kag kag maoy, pangdapat nako. Pwede. Daritsong tawag ni og pulis, dakop nakadaritso kay na kay blatter. Okay, Pwede. Gugmaon yun yung kagalingon nga no. Dugay ng panahon nga nag-antos. Di ba? Mao gani. Tagaan yun ang iyang kagalingon nga malipay po siya. O dili. Makagawas siya anak nga sitwasyon ba? Pero wa ko siya kalipay pa man jud anak kay sigihan man siya og sugat Oo. kay pabalik ko. Oo. Unang magtagaan sa niya isa ka panahon nga ug mag-usab gyud siya. Ah. Ug siya kasabutan ni. Pag dili siya mausab, diha na. Diha na nga dili na gyud siya modawat. Magluling hayaw na siya. Yan Mao na. gani. Dawa to Kadaghan naman niya accept. gitagaan og chance pero Accept sila na. wala sa Pero Failure wala kasi siya mong marriage. kasabutan. wala sila kasama. Accept na failure kasi mong Kinahanglan wa ka ay katuan og good kasabutan. husband. Oh, kinahanglan ay Ni mo na dili siya good husband jud. Ano yun? Nabuang dili siya good husband, di pa siya good husband, di pa good father. Sa iyang marriage, nalinya siya sa katong istorya nga gugmang giatay. Sakto jud. Ano yung giantos, matter siya. Pero Karon sa siguro sa ilang pangidalo, kinahanglan nag-aanak po niya panahon na Ay, edad naman kasi. Oo. Idara na. oh, then wala na siya problema sa mga anak. Dili niya isirado ang iyang utok kay kung ako lang, di na ko isirado akong utok. Kung nganong magagwanta ko nimo nga dili ikaw ang laki nga angayan akong sakripisyuhan at timanon og panggaon. Kay wa ko nimo gipangga. Labayon ta kanon ani kuan mo imo. Tagaan lang siya panahon. Ha? Tagaan sa panahon nga na siya kasabutan dili kay basig mausab pa. Gingon kanira bang usaban sa tao suntok sa buwan. Basig may kausaban pa siya. Siya rin magtimbang-timbang anak. Kita, ako, kanya-kanya tag prinsipyo. Basta ako, di, di kumuhan to. Tanaw na ko nga wala na tulos. Naman, kaya ba kay niya antusa na to samantalang siya wa siya pag malasakit o pagigugma na to, yung layas dre, oy. Ako sa ka bitang kagalingon lit. Isa pa imong anak kunya nadapatan na ka di nagyud ta makaduhag anak. Dili, oy, buwag. O niya kay kuan naman yun, buotan na magigay siya, yan naman bingiantos, abot yun og ubay-ubay nga mga anak. Wow. So karon nga professionals na ta ng mga anak, wala siya problema. Ay, Ug ako hatagan akong kagalingon og kalipay. Oy, bahala ka dira kasi mabalay. Oy anak tagaay ko kay maadto ko dito mag-shopping Oh. ko anak tagaay ko ko. Dili, oy. Dili man ingon nga ka Kaya na. mga anak ba, nakatrabaho na. Dili man na ingon nga. Maglaan Imo na lang ko, yung mag-antos idugdog, mo imong dre. kaugalingon, kay pagkangalan. Tinod, nindot ba yan nga maguli? Nindot yung maguli, kaya masitol silang duha. Pero kung ikaw raw naning kamot, niya siya maurag yapon mo mausap, ayahay kay siya. Oh, dili siya balanse. Oh, dili siya balanse. May katungod ba din ang banaha nga ikaw pasakitan ka? Nagyahay ka ikaw. Kawa ni mo respeto imong asawa di mo panggaon, labayon ka ning kwad napol ginang ulo mo ba? Na dili pwede dapat partida. Inanglan jud nga kung love nimo imong bana, ikaw pud bana. Ikaw tagaan og love ang asawa. Di man pwede nga sige lang imuhang pabor kanunay ang asawa lungoy dito ka, poy pagatiman mga bata, labba pa paghuling kita pagkaganinipot na mapusil ta kag ako gyud. Di magsilbi na oy. Di na doon. Kadaw-daog kasi mong kagalingon, di magsilbi. Dapat baya ang pagpangga kagawad no, ang bana be gyud. Ang Ang matiayon. magtiayon magkinuan na Ang oy. Ang matiayon, walay daog, walay hawon. Oh, Makinabangay sa kana. Sakto gyud walay daw. Sakto gyud. Walay daog, walay hawon. Di magsilbi oy nga. O malagi nang ingon nga kung isa init, Huwag isa na, bugnaw isa. Oh. Kung nagyaw-yaw ang isa, talapos pikas dungan wa ka kadungog. Muhilo man na, kaya may answer. Mao gyud dinoon gyud na. Parihan na mo ng duling. Maglalis Pinoy. na. Muhilo na, kaya Tapos may answer. yaw. Wa na may tubag pag abot ko na tuog na Ah, gana. Ganahan ka mo yaw-yaw, mawanay na minaw. Pancha oy, wala siya. matulog kay mulaya sa lakaw. Wala siya malasakit siyang pamilya kung siya bana ingon ana iya ang kinaiya. Nga kuan ka selfish ka imo ra kaugalingon, wala kay pagmalasakit Pero o daan pag ginasa sa amping unang pagpangga bulan. sa imong pamilya. Wala oy. Sa unang bulan.
Oh, Basi gipaanan. Anak na, anak. Kang tao ganing panarong nimo, pareha ra na sa atong anak. Kung ato nang panggaon kayo, di nato uwitan. Di bitaw ko punalan mama, bala kag unsa kurasa ko uli. Pero imo nang binunalan, ingon na, la, ko ana uli na ko ani kay si mama ra ba, munar ba rin to. Ana, Moral legend ko ano. dili gyud ba nun. Kana bitaw mga kinay. Basta maanan lagi. Kana bitaw mga kinay sa. Kana bitaw mo bana nato nga. Ningon nag pisting gi atay, ana kana mga malikas. Pero imo nang ingon nga, wala ba, di ra ba na kinaon sa amo. Suma, misita ka, kadungog ba ka na kung nagpisting inatay ni sa amo, wala yun. Ayaw pag anak, kay dili ko gusto anak. Makontrol din na. Kay dili ako siya kadungog na nanguan ka, na malikas ka. namalikas. Makontrol din. Kung siguro po ba siya po dili Pero siguro imo siya na- musukol. Sa nag-request sa topic, dili siya paminaw musukol yun. jud. Nag-request. I-request din na ya. Dili siya musukol. I-depend niya yung kabulingon. Tagaan ang chance. O kung ano ni mo Tagaan og kay. isa ka higayon. Sid Panangitan nimo. ang inato tong akong gitambang nga diri sa barangay, naghimog mga kasabutan. O muusap pa siya, o diha na, hukom. Pero kung wala na gyud siya kalipay kagawad, para sa ako ang prinsipyo ug kinabuhi, ang giampingan ako atong kagulingon. Gilab na ko kung kagulingon ning kamot ko inom gatas mabuhi niya dog-daogon ko, pasakitan ko. Akong ikuan akong kagulingon nga mahapsay, oy dili ko pa daog-daog ana unsa may nunang. Sa Kung dili mo makaya, kuan juga, musiparit juga. sa unang Kimo man daghan may nitabo na kagawad nga nagpakamartir halag yun agwanta na lang na napatay na hinugoy swerte. Kanang Oh. sa unang panahon inana martir. Pero karon wala na may Mamatay naman mga martir. wala na may martiron. Kaya naa naman tay balaod. Mm. Oh, naa naman tay balaod, makadangop naman ta sa bawsi. Naa naman tay balaod. Kung di siya mugtuman sa kasabutan. Basta ako pag wala na ko saktong kalipay, napuro na lang kasakit. Dili ko sugal ni moy. Kay mabutang ta ma-depress ka din ha. Dili makakuan pud ta nga mahatagan Uy, siya ako- og second chance kay nakaagwanta gani siya sa gagmay pa ilang anak nga daghan. Ibutan na to pila ka bugi anak ibutan to. Kawato na lang yun ako eh, nga wala ko swerte sa kumbana. Ngita ko Nakaadto lang siya- swerte. Nakaagwanta siya lit, nakaagwanta Ah. siya nga gagmay pa ilang anak nga masakitan siya permi, naapay na atimanon nga mga bata. Karon wala naman. Karon nga wala na, so Oh. makadepensa na siya siyang kagalingon, di ba? Oh, mao gani na kung giingon. Ngano mang mag-agwanta ka pa man anang sakripisyo. Imo na nagbuhian o mangita na ka nga freedom sa imong kaugalingon. Oh, Ayaw gagwanta ha Ang o kakuan sakit man imong good, kaya- kasing-kasing. Napa siya kaluoy. Nga kaya nga Ah, ano po? o na siya kaluoy. Kaya nga napa siya kaluoy siya bana. Kaya nga man maingon man siya nga magtiks na pauliron siya kay siya Oo. na ginusara. Napa siya kaluoy. mao gani nga. So kanang kaluoy kung naluoy siya, mao na giingon nako. Kung mobalik ka, pag abot mo sa barangay, pag himo mo kasabutan, kay napa man siya kaluoy gid siya bana. Hmm. Kay mo usab, wad ana nang kaluoy, patiya na nga. Unsay pati Baghan na ra man madawat sa ay no, wala di man ta judgment, di man puta Yan na Ginoo nga. Pero Moingon naman na siya dili mausab. No? Kanang gugma. Dili siya mausab. Kay gugma, Bas hindi po kaluoy. tinuod na nga mausab pud Kanang- kagawad. Puro Kana bang sa pantay na siya sa hitred. Kung mawala na kay kaluoy yung gugma, ang hitred mo ana gina siya. Pero napa gid siya siyempre. kaluoy. Kaluoy na lang, wala na gugma. Pero naagyapon. Kaya ang gugma ug ang kaluoy mag-uban yan. Pero mahurot na yung gugma ug yung kaluoy ng duling. Oh, Mo wala. usapan na lang ang hitred. Kanan na Oh, basta ang kaluoy. gugma ug ang kaluoy kung mawala na mao nang hukom na gyud ka nga dili na ko. Kay period na gyud. Diri ra gitangan. Siya rin kayo makadesisyon anak Dili kuan. na ko makiguli basta mawala na ng gugma o kaluoy pero naapa ng kaluoy may apuruhan pa nga tagay chance na mausap. Pero pag himo mo kasabutan, kay umuusap pa diha na. lagi Sa gyud. nag-request, Kay ako, nakadungog ka sa tambag ni Konsehal Duing. Oh. Our Pero kung man Present. mawala na Bawsi. ang ato ang kanabitong pagsalig ba. No nga. Kung naaba daw kayo na una nga tagaan mo chance, sa barangay daw mo magbili mga HR. Pag himo kasabutan. Di mo Kasabutan. kasabutan. Kali siyang bana o siya, nga dili na mausab og pangulata. Kay mo usab, muhukom na gid siya nga makigulag na. Okay. Bye. Ako din man ang pirma yung kapital. Kung dili magwanta, mubon Bili na na lang. namo ni kay
Pangitaon na lang imo ang kagulingong kalipay. Aron dili pud ka masakripisyo ni kinabuhi. Usahay na ba amo ang kuan, amo ang istorya? Basig makalapas ba? Ay mga may sorry. Oo. Basta ang kalipay anaa sa atong kagulingon, dili ko ta dapat nga ato na lang po pasagdahan atong kaugalingon. Malunod ta. Nga magwanta ta sa taong dili nato angay sakripisyuhan. Amen.